Tulo ka barangay sa Isabela City sa Basilan ang gilunupan tungod sa kusog nga ulan kagahapon sa hapon. Busa pipila ka mga estudyante sa usa ka tulunghaan na stranded. Dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Daling gi-rescue sa mga personahe sa Isabela City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga na-stranded nga mga estudyante sa ilang classroom sa Begang National High School tungod kay nabahaan na ang main ground sa tunghaan. Dali sila nga gibalhin sa taas o luwas nga lugar. Epekto kini sa kusog nga ulan kagahapon sa hapon. Nagulantang na lang ho kami nung may tumawag sa amin na may mga bata raw, mga high school students na stranded sa kanilang mga rooms dahil yung mismong main ground ng eskwelahan ay tumataas na yung tubig. So we went there, we helped transport the students to a safer area. Sa Purok 7, 20 ka magbanay ang napektuhan sa baha human milapaw ang suba sa dapit. Doon na matud pay dakong kahoy nga mibabag sa sapa. Wa hinuoy na report nga naangol atol sa pagbaha. Giawhag sa buhatan sa CDRRMO ang katawhan nga mosunod sa mando kung pabakwiton. So wag tayong masyadong kampante sa mga ganong sitwasyon. We always have to be observant of the surroundings, of the weather, and we have to act timely para po maiwasan ang sakuna. Sumala sa pag-asa, apektado sa southwest monsoon nga magdala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Kauban si Alter Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.